and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Potion 29. Kinala mo usab ang umaabot. Oh, bay. Kinala mo usab ang umaabot. Bay, mamalina ka rin sa suod sa bay? Uy, mabuo taon ta din oy. Kinala mawa ang mga negatibong enerhiya din sa sabay. Og laban na nimo. Oh. Uy, manimahaw tang aso, oy. Alden. Si pagtuon mo na ako. Lamok nga imo pasuhan. Padul naong. Atubang. Sa manigi mo. Dili ka pagkabuang naman taong kag maayo, oy. Dili ka mo. Hulungan ang pagpaso niya. Kinala mausab ka. Ano mausab ang umaabot? Ikaw naong bi. Para ako gina ng pagpamalina ni mo. Oh. Kinala matangtang na mga negatibong enerhiya sa lawas mo. Oy, di na ni Mada. Ha? Mamatay ta sa aso din Ay dagan, hoy. Ang sa naman yung tawana. Nalipong naman eh. Tungod anang iyang pagpatag-antagaan. Ayaw, ligig dagan. Angan ka. Gatod ka pikas. Ay, sakit sa ilaw siyang kipasok. Kinala mausab yung ka. Ay dagan ha. Kinala mausab ang maabot ha. Dili. Ha? Bay, Arlen. Oh. Bay, nalibog rin ko kabay. Ayaw taong kong pasoy, oy! Paminaw. Siya paminaw. Isa doon na ako. Nga di na ka magkikita ni Ana. Usa. Kada na imong problema? Imo kong pasuhan, aron di ko makikita ni Ana? Oo, di pa. Di pa ka masugot ha. Ayaw siya kibang ikabay tinibing nga babae sa mong kinabuhi. Usa ako taro kong pagkahimo niyang uyab nga. Di man mo siya ipailailan ako. Sa ariw na ako. Nga di na ka magunahuna niya. Dili na. Ipalayo na. Dili na. Ipadol, imumo. Di na kumuhangyo ni mo. Imumo naong ining. Di na lagi. Kunas asubi. Di na kumuhangyo ni mo nga makikita anang imong Ana. Imo na. Bahala ka na. Gana. Salamat. Tinuod ginang giingon ni Lula. O sarap sa insulta ng imong lula. Ingon mas Lula. Andoy, kinahanglan isog ka usahay. Ano matulid mo ang mga hiwing panghitabo sa imong kinabuhi. O gandoy, kung gahit yung ang tao kinahanglan nga imong tudahan. Okay na. Ha? Okay na ba eh? Kina? Sikitas ko ilong. Basig kuwang pa. Usban Oo, sabi nung niya. What? Binuha na. Okay na lagi. Ha? Basig wa pag imakublito ba? Wa pag mausap. Okay na. Nausap na ka? Oo. Siguro na to, be. Siguro. Okay na. Okay na? Ito unag ko sa imong lula. Di na lagi umagunaw na anang-ana nga imong kaila. Ay, kabalag ka. Mangita kog laing uyab. Kanang ika-29 nga uyab. Nga dili kanang ana nimo aron masuhong ang tagna ni Madam Rosario. Tinuod ka? Tinuod ka ba eh? Manguyab na kaglain? Oo, lagi. May target na ko. Kinsa man? Ang malditang si Karina. Karina? Hello, Tito? Uy! Ana? Ikaw na? Sorry. Ako si Karina, o dili si Ana. Uy, nga magkarinam sa kakaron. O saman, magkita na mo ato Miko? Gisugod lang ako ning pag-una kong gipalit nga si Nina. Kung angayan pa ko, og sexy ba ko? Siksi ka, oy. Mura yung kagdili mangingilad. Ikaw sabro sa kagdili mangunguot. Meritayan ako sa pagpanguot, oy. Kay, lisod kay mabasag maayo atong papel. Sa presuhan yun ta magtingkagol ini. Maayo kay nakaunahuna ka, Ana. By the way, kinsa gani ko karon? Oh, kisa pa. Ikaw si Karina. Good! Salamat ngayon mo na kong gipasaylo, ha? Imo na sab. Ako na sad. Imo na sab. Ay na kong ilara. Ikaw na ba? Imo kong ilaron. Dili, oy. Ano gutaong ilaron, teka. Kanang mangayo kung tabang nimo, tilinuod na bay. Busa ayaw nagkisuko. Ayaw din kahiubos na ko kay masuko imong lula. Bitaw,
Masuko kita sulod, mahibaw nga. Miinom ko. Ay, okay ra nang mainom. Eh, basta kay... Di lang ko ta maghinubog, di ba? Oh. Kita ba'y amigo man gyud ta. Magtinapangay lang ta. Ha? Unsa man? Prangkahay lang ta ba, Alden ba? Unsa man? Nakagusto gyud ka anang ana nga kailan nimo? May saad biya ka ha? Gadi na ka magisgutan ng ana? Oh, sorry. Sige. Di na ko magisgot. Kung magkakita ka sa naungan ng ana bay, di na ka makalimot. Mo ba? Oh, Gwapa gyud na siya. Pero nagkasiguro ko nga layo ra na siya ni Karina, bay Alden. murag anghel sa kabuutan ng akong ana bay. Murag Diyosa sa tanang Diyosa nga akong Karina, bay Alden. Ako saan natagay ha? Ako saan? Hoy. Ako nino? Hoy. Ayaw pamintaha diha, oy. Ako na sabni. Aw, Sa man ka, oy. Uh. Belden. Oh. May nang may bawo ka bay. Nga ikaw ra gyud ang akong suod nga ingon ini gyud ka suod. ikaw sad. Ikaw na sa akong suod nga, makalabad sa uho. Ay, sorry na lagi. Pero lipay kay ko nga nakiginom ka na ko ron. Ug wa na ka mahiubos. Hibos po ko gamay eh. Ha? Pero bay Alden. Kinahanglang magsinaaray ta karon bay. Unsa man na? Magsinaaray ta nga dili gyud ta mag-away tungod lang sa babae. Ha? Amigo gud ta. Unya mag-away dita tungod lang sa babae. Lain ka nang hununaon sa uban, di ba? Oh. Bitaw sa? Bitaw. Angay sa managhinigala ay nga magtinabangay gyud. Mao gyud. Kana bang kung unsay problema sa usa, problema sab sa usa. Oh. Gusto gyud ka. Sige, di lang kita mag-away tungod sa babae. Pero ikaw, di mo ko kakakumpiyansahan. Managinot gi kag tiguang. Si Ana pagka, nga di mo di ginuton. Nga na mata do. Magdaamag kamir. Apning pa, murag tambis. May buutan na lagi ko, bay. Ano lagi ko? Si Karina na lagi ang ika-29 nga babae sa kong kinabuhi. Ayun lang kung naglabda ng uni mo. Pero, kung magkasuod unya, magkita na mo si Ana. Kuyaw kayo. So, sekretuhon mo siya glabok. Kuyawan ko. Sige. Sige ha. Unsa, sige. Aron mo tugi ka na ako. Nga tininuod ning ako. Mao ni ang atong buhaton. Unsa man na? Isaad na ko dinhi si mga tubangan nga dili gyud ko makikila-ila anang ana. Ha? Ug ikaw sab dili ka magpaduol ni Karina. Anong day? Waday kasalig na ko. Mituo mga kastag na. Manong maniguro. Basin bayag dili si Ana nimo ang atong awayan. Kung dili si Karina nako. Oh. Tuod sab no? Kay himo na ba na mo ikabati na ibing uyab si Karina? Basig mao niya na itong awayan. So, Mo na to. Mo na to ang atong kasabutan. Ha? sige. Blood compact ta. Unsa? Uy, kasakit ana. Ano man na, doon na kita kinaptanan nga tinuod niya ito si Naray nga wag kita ilugay babay. Uy, di lang ta magsamad-samad, oy. Magpinirmahay lang ta. Sige. Gagong papel ha. Duha ka papel. Nga itong suwatan sa itong panumpa. Ate! Hala! Ikaw na, ate? Oh, ako taon. Muray lagi kag artista, ate. Dato kay kag sinina. Kay dato magkukarong orasa. Angel Luxin ko ga dato. Nganong dato man karong orasa? Ay, ayaw na lang pangutana. Kay dili pa kakasapot. Doon ako'y racket karon. Ha?
Ganahan ko mukaon og lami. Dahil ako, ate. Ay, dili mahimo. Bata pa ka. Dili pa ka mahimong mag-uban-uban sa akong mga racket. Kung manawag ang akong sponsor karon, makakaon ko inig lami ron. Kinsa day mo pakaon mo, ate? Ang hamburgerong Nico. Nana, Oh, nagapirma na gid ta. Natagpirma sa atong mga panumpa. salamat ba Miko ha? Awa sa payan bay. Bisan ingon ini ko bay, pero may ilagid ko nga higala nimo eh. Ikaw ang akong anghilon nga higala. Ay pagsultihan na eh. Ako gisunod lang ako ang mga tambag ni Lula. Stop. Unsa? Stop. Akong tag-anon ang gisulti si mong lula. Mingon siya no nga, Randoy, makapasaylo man gani ang Ginoo sa mga nakasani. Lolo man nun. Kita baghang daw ang dila. Lolo man nun. Unsa? Di man nun Lula. Ako muna. Sumuna ko. Yus ba? Lula. Randoy, makapasaylo. Mama oram gipon. Alam ko, listen na ba yun? Ha? Maam ginigisulti si mong lula ba? Nga. Siya na, husto ko no. Asa to? Katubang magkapasaylo mo ganang Ginoo sa mga kasanya, kita baghang tao ang dili. Siya na, husto ko no. Oh, bilib ba na ko Isulti na si nimo? mong lula no. Bilib ko nimo maugid. Ha? Taas ka pangagpas da. Ako na good ni. Oh, may tawagan ka? Doon na. Pabation tigas tingog kung target nga babae ha. Sa akong Karina. Ha? Kami na ha. Okay? Nganong nanawag naman sad ka? Dili ba kiingnan man ta ka nga dili ko ganahan nimo? Ay, ops. Ay, ikaw ba? Ayaw sigud pag ikaw ba no? Makakaoy! Namakaka na hibaw ko! Usay nga makak... Siya ba ya? Nahibaw ko eh. Sikusuko ko nuhay ka. Tas-taas kasi mong tingog. Idlas kay ka. Unya makakita ka, maglagot ka, pero nahibaw ko. Ngagigwapuhan ka lang nako. Pero gusto lang kang magpakipot. Ikaw ray nahibaw nga gigwapuhan ko nimo. Day. Ikaw ba? Kung manulti ka, murag kag artistang giilugan sa kababayan-an. Hoy, mister, for your information, hambogero ka. Mister Hambogero Onggoy. Wa ko'y gusto nimo bisag gamay. Ay. Paita. Di man taong ko hambugiro eh. Ug laban ng di sa taong ko unggoy. Malugutan na unggoy naman ko. Ikaw ba no? Daghan kay kag istorya eh. Suko-suko ka, nganlan ko ni mo hambugiro, nganlan pag ko ni mo unggoy. Paita sa da. Pero naibaw man ko ba? Nga bisan ni nana ang imong sinultihan diri nako. Labayan ko mga mahait nga pulong. Pero naibaw ko, istorya ra nimo. Kaya ang tinod. Naibaw ka ko si tinod. Unsa? Naibaw ko oy. Nga may gusto ka. Kay kung wa pa, imo na ning gidelete ang akong numero sa imong cellphone. Talikan ka no? Tinood bitaw. Kay kung dili pa ko importante para nimo, ug dili pa ko importante sa imong kinabuhi, sa pagkabati pa lang nimo kung tingog, wa na. Imo nang gi-off ang imong cellphone. Pero kay nagkasulti pa man tahang tod karon. Buti pa sabot nga nagkagusto sab ka nako. Di ba, Karina? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!